kanato sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ganggugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ug aron maangayan og takos kita sa pagsaulog nining misa karon, atong hinumduman una sa tanan ang atong mga sala ug nini mangayo kita sa pasaylo sa atong Ginoo. Busa sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing moingon kita, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, aron pagtuman sa mga saad nga imong gihimo sa karaang panahon, ipili mo ang bulahang Beren Maria halangdong anak nga babae sa Sion. Itugod nga mosunod kami kaniya, kayang iyang pagpaubos nakapahimuot kanimo, ug ang iyang pagkamasinugtanon nakakabot sa imong mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan. Sunda ang hustisya ug buhata ang matarong. Kay sa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tawo nga magbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlaw ipapahulay, ug dili gayud magpasipala niini. Ug dili usab magbuhat og daotan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon. Hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan. Ug ayaw usab itugot nga moingon ang yunuko. Sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlaw ipapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo, panadun ko sa balaan kong bukid. Ug lipayon ko
sila dito sa akong templo. Ang ilang mga halad sinuno ug ang mga halad inihaw, dawaton ko dito sa akong halaran. Kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigumon. Walay labot niya atong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang atong tubag. O Dios, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Dios ug binudyosyunan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. Mahibaw-an unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya. Kay nagmando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasod dinhi sa yuta. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan. O Dios, ang tanang kalungsuran magdayig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudyo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag, o gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan, may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Ay gabi natong tanan. Unang gabi sa atong pagasaulugon nga simbang gabi. Matud pa, kining siyam ka mga gabi, mura ko itandi sa usa ka babay nga nagsabak. Pila ka buwan maning pagsabak sa usa ka babay? Pila? Siyam. Siyam ka mga gabi, siyam ka bulan ang pagsabak. Inani kuno ang pagtandi. Mao nga, kung inani manggani, palihog, mutambong kita sa siyam ka mga gabi. Kay kung di ta katambong, premature in taon ang mahitabo. No? Mao nang mong sakripisyo kita. Mga igsuon, ining unang gabi sa atong simbang gabi. Naghisgot kini bahin ni Juan nga magbubunyag. Si Juan matud pa nga daghan kaayo nangutana kaniya. Unya gipangutana siya sa daghang higayon kung siya na ba ang gipaabot ang Mesiyas. Apan nindot kanunay ang isulti ni Juan. Mao nang ang una tong pamalandungan dinhi ang pagka matinud-anon ug pagka mapaubsanon ni Juan. Ipangutana siya bang Mesiyas? Mahimo gud niyang tubagon nga ako. Pero sayod si Juan sa iyang papel. Mao na nga si Juan matinud-anon. Iyang gisulti ang unsay iyang katuyuan kung kinsa siya ug iya pong gisulti ang kinsa nga dili siya. Sa daghang higayon, mingon siya nga, dili ako ang inyong gipaabot nga Mesiyas. Ako ray nag-andam sa dalan. Dili ako mao ang Mesiyas. Napay mo abot. Nga dili ganyo ako takos mo badbad sa iyang sandalyas. Ang pagka matinud-ano ni Juan ug ang iyang pagka mapaubsanon, iyang giangkon nga dili ako. Ug nindot ni nga maong mga hiyas ni Juan nga magbunyag. Kay karong panahona nagkinahanglan ta ni ining mga hiyas ang pagka matinud-anon. Sa daghang higayon, dali ra nato ang pagpamakak. Dali ra nato ang paglimbong. Saad kita sa mga nahitabo sa atong katilingban karon. Daghan kaayo ang muhimog mga pamaagi. Kay aron lang nga ang ilang kaugalingon maoy matagaan og kahayahay, manlimbong mamakak. Busa ang awhag ang pagkamatinud-anon. Si Juan mingon gid siya nga dili ako ang Mesiyas. Tapay mo abot, nag-andam lang ko. Matinud-anon kayo si Juan. Ugusab, si Juan sa iyang pagkamapaubsanon. Ang iyag yung papel ni Juan, mao nga, iyang gitudlo ang tanan ngadto kang Jesus. Dili sa iyang kaugalingon. Busa, mao po ni ang angay nato nga lantawon sa atong kaugalingon. Nga ang atong papel magtudlo ngadto kang Jesus, ngadto sa Ginoo, dili sa ato. Mao nga kung naay mga higayon nga makadawat ta pananglitag mga grasya, di ta mo ingon ang kuno nato nga ato ni. Kanunay tang mutan-aw sa Ginoo nga naghatag niining mga grasya kanato, dili ni alang nato. It's not about me or us. It's all about God. O na gitudlo ka nato ni Juan nga magbubunyag. Pagkamatinud-anon sa kaugalingon ug ang pagkamapaubsanon. Ug nindot nga ato ni nga lantawon nga maato pud ni nga mga hiyas sa atong kaugalingon. Ikaduha, ang ebanghelyo nagsaysay usab og kahayag. Si Kristo mitan-aw kang Juan nga usa ka kahayag lampara. Apan
kining pagkakahayag ni Juan na magbunyag, sayod pud siya nga ang iyang pagkakahayag nagagikan sa tinuod nga kahayag nga mao si Kristo. Siya mo itinuod nga kahayag. Si Juan reflection, no? Mural ni siya og nakaambit sa kahayag ni Kristo. Ug magsumpay ni sa iyang pagkamapaubsanon, mausab ta. Ang tawag nato mao nga mahimo puta nga kahayag sa atong kinabuhi apan magagikan kini sa kahayag ni Kristo. Sayod kita no sa mao nga panultihon o giawit no, it's better to light a candle than to stumble in the dark. Maay pamudag ko tag kandila kaysa mo sungsung ta diha sa kangit-ngit. Ug sayod kita bisan sa mga sakramento no na mga paglantaw sa kahayag, kandila. Kay ang kahayag nagtimaan man sa Ginoo diha sa adlaw Domingo sa pagabanhaw, ang pari magdala og kandila mosulod sa simbahan mo kanta si Kristo ang kahayag. Kay si Kristo mao gid ang matuod nga kahayag. Ang kangit-ngit simbolo sa dautan. Mao nga nindot nga magdala og kahayag. Kita gitawag ta ni ana sama ni Juan mahimo tang kahayag. Apan ato ginanghunlaon nga ang atong pagkakahayag magagikan gyud sa kahayag ni Kristo. Mo tong sundon. Dili nato ingnon nga ako ang kahayag. Kahayag tinuod ta pero ang gidala nato kahayag na ni Kristo nga atong ipaambit sa uban nga aron mabuntog ang dautan, mabuntog ang kangit-ngit. Busa nindot pud nga ato na nga lantawon nga mahitabo ini atong pagpangandam sa paghandom unya sa pagkatao ni Kristo. Kahayag nga atong pagadad-on sa atong kaugalingon, kahayag na ni Kristo nga ipaambit sa huban. Mga higayon nga naay mga tao nga masulubon. Kita mo'y nagdalag kahayag. Mga ginikanan sa pagtudlo ninyo sa inyong mga anak unsay matarong. Nagdala mong kahayag ni Kristo. Ang pagtabang nato sa mga nanginahanglan, nagdala kitag kahayag. Tulo mga igsuon, gisay-say usab ni Kristo nga naay tinuod nga pruweba no sa iyang pagka-Dios ang nga siya mo ay pinadala sa amahan pinaagi sa iyang mga maayong buhat. Maunay dako nga pruweba nga si Kristo mao gyud ang Mesiyas tungod sa iyang mga buhat. Naghimo siya mga milagro, gipakaon niya ang mga gigutom, papahawa niya ang mga dautan. Mga higayon kini nga iyang napakita nga unsay gitagna kaniadto natuman diha kaniya. Mao say usab ang mahitabo nato kung magbuhat ta og maayo atong gipadayag nga ang Ginoo kanunay naa uban nato. Mao ni ang importante diay sa atong kinabuhi. Mga maayong buhat ato mga maayong pulong sa atong isig katao. Gipadayag nato nga nituo kita kang Kristo kay iyang buhat atong gipadayon. Kita mao iya ng mga kamot karon. Kita mao iyang mga tiil, kita mao iyang baba. Busa atong padayon ang mga buhat sa Ginoo. Ug nang hinaot gyud kita nga kini mao atong mahimo. Nining mga pipila ka adlaw sa atong pagpangandam sa paghandom nato sa pagkatao ni Kristo. Ato ning gipangayo nga atong mabuhat ang mga punto, mga pagtulunan nining atong ebanghelyo. Nining una nga adlaw, unang gabi sa atong paghalad. Nining mga sakripisyo nato ngadto sa Ginoo naagi sa bulahang Beren Maria. Unang hinaot kita gayud nga mamahimo kining atong mga sakripisyo nga mabungahon di lang kay makapahatag kitag pagdaig sa bulahang Beren Maria o ngadto sa Ginoo kundi naay mahitabo gayud sa atong kinabuhi ang kausaban sa atong pagkamatarong, pagkakahayag
sa ngadto sa Dios ug sa atong isigkataw aron ugma damlag kita gayud makaambit diha sa bangkete nga giandam ni Kristo didto sa langit. Hinaot paunta. Palihog manindog. Pangaigsuon, bisan sa atong pagkamakasasala, misalig gihapon kita sa kaluoy sa Dios. Busa ipadangat nato ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Busa sa matag pagsangpit atong tubag, Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan, ang makasasalang katawhan sa Diyos aron maglaom sila kanunay sa dakong gugma ug pasaylo sa amahan. Magampo kita. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa katawhang Pilipinhon, piniling katawan sa Asya, aron magpabiling kita sa atong pagtamod kang Maria, ug sama kaniya magmasinugtanon sa kabubuton sa amahan. Magampo kita. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa atong kabataan o kabatanunan, aron kay ining kasaulugan sa National Youth Day, magpakahinumdum kanila nga diha sa ilang mga kamot, isalig ang simbahan sa umaabot nga panahon. Magampo kita. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi nga napinaagi sa gagmayng simbahanong katilingban, ang atong pagtuog ang diwa sa pagpangalagad mo bungag pagsaksi sa presensya ni Kristo. Magampo kita. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa atong kaigsunang nangamatay, aron dalon sila ngadto sa walay katapusang kahayag ug kalinaw. Magampo kita. Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoong Dios, gihigugma mo kami pag-ayo nga imong gipadala ang imong anak aron pagluwas kanamo. Andama ang among mga kasing-kasing aron himuon namo siyang Ginoo sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, magampo kita aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining mga gasa ug pinagi sa imong gahom, himua sila nga mga sakramento sa kaluwasan. Di ng mga sakripisyo sa karaang balaod, natuman diya sa paghalad sa matuod nga kordero si Jesucristo imong anak, nga sa katingalahang paagi, natawag ka ni Maria nga Birhen, ini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amahan, labing makagahom og tunay nga Dios, angay matarong nga sa kanunay ug sa tanang dapit, magpasalamat kami kanimo. Imong gipili ang bulahang Birhen Maria nga purong-purong sa Israel ug sinugdan sa simbahan, aron pagpadayag sa tanang katawhan nga ang kaluwasan mataw gikan sa Israel ug ang imong bag-ong banay muturok gikan sa piniling gamot. Sa kinaiyahan siya anak ni Adan, nga sa iyang pagkawalay sala, mibadbad sa bugkos sa sala ni Eva. Sa pagtuo siya tinuod nga anak ni Abraham, kay una mituo siya unya nanamkon. Sa kaliwat siya sanga sa gamot ni Jesse, nga misalingsing sa bulak nga mao si Jesucristo ang Ginoo. Pinaagi kaniya ang mga anghel sa langit naghalad sa ilang pagsimba diha sa ilang kalipay sa imong presensya sa kahungturan. Mahiusan unta ang among tingog sa ilang madaugong awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon,
Mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dawata og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma o Banileo among Santo Papa, tanang mga obispo, mga kaparian ug mga reliyoso. Ug hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, labi na mga kalag nga mong gipahinungdan niining santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang mga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana ug among patron, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon, mag-ampo kita sa tong Amahan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kangturan. Amen. Ang kalinaw sa atong Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Busa, ipakita nato karon ang timaan sa tong panagdait ug pag-inigsuunay. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Akto sa espirituhanong pagpangalawat. Akong Hesus, nagatuwa ko nga ikaw na sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat, diya sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing, sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-anya kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa nga akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako may mulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kami nga nalimahan ni mga sakramento sa kinabuhi, nagsangpit kanimo Ginoong Dios, ug nangaliw po nga sama sa nakita namo diha ni Kristo nga natawo sa Birhen, ang katumanan sa saad ngadto sa Israel, sa iyang pagbalik, amo unta nga makabot ang malipayong katumanan sa tanan namong gilauman. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Salamat kitag.
sa atong mga liturgical ministers, altar servers, ang atong choir, ang mga volunteers sa pag-collection, ang atong media ministry, ug kanatong tanan nga mitambong ning unang gabi sa atong simbang gabi. Salamat usab kita ngadto sa Dios ug sa atong patron Senyor San Jose, atong tagaan sa masipang pakpak ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ug sa inyong banay ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, manglakaw kita og dadon nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo.